na si Jesus, anak ni Maria, sugo, uli po ni Allah, dili Diyos. Kung giyon sa pagpaila sa propeta, mahitungod sa Ginoo, adto na to dito subayon, dili sa mga ubang mga tao. Kaya ang nakaistorya sa Ginoo, mga propeta man. So ang kalawasan, naa sa mga propeta. Kaya boy sila na kaistorya. Mahitungod ni Jesus. Ingon si Jesus, ako'y pinadala sa nawawalang tupa sa bayan ng Israel. So ang mensahe ni Jesus, dito ras Israel, wala tay labot mga bulanon, wala tay labot mga taga-Clarin, taga-Bugtong Bod, wala labot taga-Talibon. Ingon si Jesus, asa siya, kay ba siya asa sige pada? Ako'y gipadala sa nawawalang tupa sa bayan, sa lungsod. Asa man? Sa Israel. Nabudi bang mo apil diha ayaw nga man paghuhat og naay mo ipada. So pagkahuman ni Jesus, paanaw na si Jesus, mapo yung pagtuo na gikuha siya sa anghel tuag karon sa second heaven og mubalik to siya dili paghukom kay nga naman dili sa Ginoo. Mubalik siya diri kay iyang i-continue ang iyang kinabuhi kay wala pa man siya kapangasawa, wala pa siya mamatay. Nya ningon man ang Ginoo na kulo napsinda ikatulmat tanang may kinabuhi makasulay o kamatayan nya si Jesus kay doon naman toy kinabuhi nya wala pa mamatay. So mubalik sa diri aron i-continue ang iyang mission na mamatay siya, mag-asawa siya. Pagkahuman na 570 years ang mga tao naligaw na pod. Lain na pagsimba, mga kahoy, mga usay ilahang gisimba. Bato, semento, plastic. So ang Ginoo nagpadaan na po og propeta. Nga man aron pagtudlo nga nangasaag mi ang tao lagi doon naman lagi free will. Pwedeng mo sunod, pwedeng dili. So ang Ginoo naghatag og propeta aron mabalik sa pagsimba kung unsay gisimba nito nila ni Adan, nila ni Noah, ni Abraham, ni Ismael, Solomon, Moises, ni Jesus, kay mahal man tan sa atong labang magbubuhat. So ningon si Allah didto kay propeta Muhammad, O Muhammad, wa ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin. O ikaw Muhammad, gipadala ko ikaw sa tibuok kalibutan. Dili lang Israel, dili lang sa Arabo. Isa man, rahmatul lil alamin. Kaluoy ka sa tibuok kalibutan. So si propeta Muhammad bisag wala na to siya mailhi. Di ta kabuot na siya di ay ang ato ang propeta. Sugot kag sa dili, the last prophet, ang ulahing propeta para sa tibuok kalibutan. Kasi sila si Moises dito ra mas Israel, Ehipto. Dito ra magisugo. So tanang mga propeta gipadala dito sa ilahang mga ginsakupan. Dili tanan, dili man pud pwede tanan kay gamay ra mang tao. Joseph dito pud sa gipadala sa Ehipto. So dili pwede tanan. So nakadaghan na mga tao, iya nagipada ang ulahing propeta. The last prophet, kung last prophet nila kinakusganan ng propeta. Kung magpadakag mensahero, last ng mensahero ka namang yung kinakusganan. So mao nang si propeta Muhammad ang iyang ginsakupan dili lang sa Arabo, kundi tibuok kalibutan. Wa ma arsalnaka illa rahmatul lil alamin. So nga naman aron itudlo na pod kinsay angayang simbahon. Kinsa may angayang simbahon pare dira sa isig Katoliko sa una ako. Importante din ang pangalan sa Ginoo. Nga naman, si Jesus mismo nag-ingon, Juan 17:3, aron makaadto kag langit, aron makaadto kag paraiso, kita bantanan diri gusto paraiso. Ayo naman. Di ba? Paano itong pangarap na mawa ta din sa kalibutan na makaadto ta dito? Yes. Si Jesus nagbilin. Juan, nas Bible, Juan 17:3. Sa Arabic, ingon siya, wal hayatul abadiyatu hiya ya'rifuka anta Allah. Ingon si Jesus. Pero di naman yung masabdan, pero madungog ninyo sa ka-word sa man Allah. Sa Bisaya ba, aron makaadto mo og paraiso, kinabuhing dayon. Nga unsa? Makaila sila kanimo o Dios nga ikaw si Allah. Ingon mas Jesus. Nakurat bitaw kana na di pangalan ng Ginoo, ingon ra mo gamahan. Mingon ra mo God, Lord, Bathala. Dili man na pangan, muambo ka og amahan namo. Naa ka sa mga langit, di ba? Musimba ka, mingon makana. Maingon mo ta pare, amahan namo nga anaa ka sa mga langit. Pagdaygon ang imong oh, karon ang panguntahan na, Pads, say pangas Ginoo, Pads. Kay kana kunong amahan nga nas langit. Daygon na to ang iyang pangalan. Unsay pangalan, Pads?
sugod na sa pazugon. Di na yung pagdaot sa mga pare. Pero ako, doon kayo doon ko diha, wala yung pangalan Ginoo. Dito kasunog langit. Yaman. Ingon mas si Jesus na aron makasuod ka langit, makailakas tag-iyas paraiso. Parehanin na itong balay. Di ko kasuod din ko ako kailas tag-iya. Okay sama ka? Okay sa'yo kong pangan. Wala ka kaila, di ka kasuod. Mo na password, umadto kag langit. Kaila kas tag-iya. So, ari-ari ka dire, wag ka kaila dahil tag-iya. So, kung sabi pangan. Wala lagi. Oh, atong kwano, sama wala, di ba boss wala? May naman kag amahan, God, Lord, bathala. Subong na palandong mo, di na pangan. Amahan. Kung sabi pangasing amahan, doon na pangan. Tanan na butang, doon na pangan. Motor na Baha, na Kawasaki, Honda, Yamaha. Oh, tulong man ka no. Oh, ako bitang na amahan, anak. Kung ang anak Hesus Kristo, doon namin lagi pangan. Yung amahan, unsa man? Anak, doon na pangan. Jesus. O, unsa man ang amahan? Muslim rin kasuod. Nga naman, doon na pangan man. Yung kagamahan. O, unsa yung mga anak? Doon ang taog tubag, Jesus. Mag-Muslim na ka, bro. Tatay, ala na. Yes. Si Allah. Tana tayo, So, nindot kayo, istoryahan ni bangalan sa Ginoo. Anong gusto tang makasulod sa paraiso? So, na may espiritu. Sabi mo may espiritu. Maupon lang ini pangutang na. Trinity. Kung ang anak Jesus, kung saan po ni pangalan ng espiritu? Wala man po. Nagkinira ba ang tang importanteng amahan? Nga man. Nga naman may pangalan ng man importante. Ama na anak, espiritu man ano. Espiritu po. Kanang sa ngalan samahan, sa anak, o Espiritu Santo. Wala malagay po doon rin. Amen. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Do to pat man 1 2 3 4. O 4 na. Amen. Ay wala lagi pangalan amahan, anak, Espiritu Santo. Dire unsa man? Amen anak man. Dire blanco. Blanco rin, blanco. Amin man yun eh. Nga man. So, dako kayo ng question. Ako Katoliko po gusto na. Daghang kong mga pangutana pag-abot dito. So, sa Islam, dili na libog-libogon. Naman, nag-Muslim ko, nagbalik Islam. So nga, karon, importante rin. Lagi, espiritu. Sa anak, Oh. sa espiritu, santo. Ado, gitu nga. Ito nga. Santo, santo. Saan? Mga San Pedro, Oh, saan? O saram na kapersona, katulo man na. Oh, 1 2 3. So, dili mo na himong 4. 1 2 3 4. Walang. Oh, so, ayan sa libog-libog ka. Pamilawa po ng Islam. Paminaw lang. Oh. So, Alam dito. karon, Mao gani. kung sa di pangan, ato pangutano ng mga propeta, nga man, may naka-istorya sa Ginoo. Di ba ni si Moises, naka-istorya. Ari, gunad ang Moises, kay dool-dool pa. Likod lang kay Hawi, kay ka. Paglikod. Di, okay lang, ganahan ko magbarong. Karon, si Moises, isaka sa Mount Sinai, sa bukid. Di ba? Bukid diyang isakaan. O niya, ang Ginoo dahil dito, nakig-istorya. O Moises, innani anallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sa Bisaya pa, ang Ginoo kay di man Bisaya lagi, di po Tagalog, di po English. So ang doon sa lingwahe ni Moises, Arabic, ug nasa dinhi pa sa ato Bisaya, Tagalog, mingog kain, Tagalog, mingog pag Bisaya kaon. Dool ra. So ang dool sa lingwahe ni Moises as Arabic. Yung na Ginoo, O Moises, innani anallah, la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri. Sa Bisaya pa, O Moises, sabagkat tinuod ang akong pangalan Allah. Bisag bata makaibaw na, makabuak tong iyang igsoon, mayong Allah ka. So ang Ginoo nagpaila-ila. Musulod ka og first day sa eskwela. Kung sabi buhat doon. Unang klase. Paila-ilas ka. Paila-ila. Unang buwan, paila-ila nga mo. Human lang ng klase, wala siya magkailhan na iya eh. Oh, so, unang klase, unang meeting, paila-ila. Unang meeting sa Ginoo og ni Moises, ang Ginoo kalimot og paila-ila.
Ingon ang Ginoo dito sa bukid sa Sinai, O Moises, sapagkat tinuod inni anallah, sapagkat tinuod ang akong pangalan Allah, la ilaha, wala nay laing Dios, ay Dios din na siya. Ang nagpaila-ilang Ginoo, ang nagpaila-ila kay Moises, ang pangalan Allah, kining Allah mo ay Ginoo. O ingon siya, la ilaha, wala nay laing Dios gawas nako. Mao na sa 10 utos, 10 commandments ni Moises, number 1, unsa man? Sa na adios labaw sa tanan. Sa number 1 sugo ni Moises, ingon siya ang Ginoo na ayaw simba og lain, do not worship other god. Yaman, wa na laing Dios ako ra. Ana fa'budni, simbaha ko. Ako Dios, og mag-alay mo og sala, pag-ampo isip paghinumdum kanako. Ang Ginoo nagpaila-ila na. So, kaila-ila na sila. So ang pangalan di Allah. Nawala po si Moises, niabot po si Jesus. So, mao gyapon wanudlo ni Jesus sa mga taga-Israel. Mabitan ang iyang address, O Israel. So, ang iyang mang binsahay para sa Israel. So, ang iyang pirming address, taga-Israel. Paila-ila ni Jesus dito sa Israel, ingon na ni, O Israel, Innallaha wa rabbi wa rabbukum fa'budu hada siratum mustaqim. Sa Bisaya pa, sapagkat tinuod, O Israel, ang akong Ginoo si Allah, wa rabbi wa rabbukum, inyo pong Ginoo. Kinsa? Si Allah. Mo isulti pong Jesus, mabitaw si Jesus magampo. Huwa Mateo 26:39, si Jesus nangatos unahan nagampo. O ko Dios si Jesus ngano gampo man, na di Dios magampo. Nga man ang Ginoo ay panginahanglan nun. Kung magampo ka doon na kay panginahanglan. So ngadto si Jesus sa unahan og nagampo, naghapa. Og ningon siya, O Ginoo, kuhaan ning kupa sa kasakit. Dili ang ako amoy matuman kun dili ang imo. So adto na po siya Pedro. Katulog yun siya balik-balik si gampo. Yang iyang pagampo hapa. Dito po katulog po hapa. Magampo din maghapa. Why lang relihiyon po drone og magampo maghapa. Unsa man? Muslim. Nga man, ang mga Muslim wala nag-imbento og paggampo. Kini paggampo amo nagibuhat sa mga propeta. Dila ni Moises, kita siya Ginoo apa. Kita mangani mo dili ta man moambo sa mga teacher. Makita ta good morning. Ana ka? Nga man, agi respeto. Ang Ginoo ko imong katubang, sobra pas doko. Hapa gyud. So ampo kas balaod. Ana man gani ka. So ang Ginoo ni Jesus mao di boto Ginoo ni Moises. Hisingan Allah. Pag-abot sa ulahing propeta si Muhammad. Ang Ginoo nagigistorya ra pod. Unsa naman pod? Dingon ang Ginoo naghatag og revelasyon. O Muhammad, kul huwallahu ahad. Isulti o Muhammad ang akong pangalan Allah. Kining Ginoo ni Muhammad, mao po Ginoo ni Moises, Ginoo ni Jesus, Allah gihapon wa mausog. So, padayon, kining Allah yung siya, kul huwallahu ahad. Kini si Allah ang nag-inusara, ahad, nag-iisa, wala mabahin. So, mao po ang mga naunang mga propeta si Jesus. Ingon siya, Shama Israelo Adonai, Elohayno Adonai Ikat. Kini si ang Ginoo, si Allah ang nag-inusara. So, mausob, nag-inusara, wala mabahin. Pagkawa ni Jesus, nabahin naman. Og nausob na, si Jesus ang ampo. Pagkawa ni Jesus, si Jesus na bigyan-ampuan. Mao nang ipadala ang ulahing propeta. Ngaman, anong pagtudlo na pod? Unsa man, si Allah kuno nag-inusara. Unya kining Allah di ay, dili ni siya badge, dili laki. Dito po ko nakurat ng akong nahibaw ang Ginoo kay laki man. Sa ang Ginoo day, dili lalaki, dili babae. Man ang maingong kag Allah, di ko kay badge ba na laki. Walay gender ang Ginoo. Kung una-una nimo ang Ginoo laki, naglabag nimo ang unang sugo, nga man ayaw simbag lain. Nya ang Ginoo di man laki, dili pod badge. Kung laki ang una-una, lain tong Dios. Unya ang pinakadakong sala nga mabuhat sa tao. Unsa man? Simbang Diyos. Simbang Diyos. Nakasimba ka o ikaw buutan ka sa mga tao. Okay na siya. Pero sa mata sa Ginoo makasimba ka lain, daotan ka, bisag buutan pa. Mabudto sa ako suna, bisag unsa kong relihiyon, basta kay buutan ka, doon na kay Ginoo. Hey, banglain man dito, ang Ginoo may pasultihon, ingon man siya, layag firo ay yusra kabihi. Dili na ko mapasaylo katong nagasimba og lain, bisag buutan. Ay, ko ay sayang din tong akong pag-adtos kong binto. Buutan lagi ka, nakalain may imong Ginoo. Laki man. Nang Ginoo di man laki. Di berubay. Di pod baji.
Ug mayong kag God, laki na, babae na goddess. Ug mayong wag Dios, laki na, ang babae na Diyosa. Ug mayingon ka og amahan, laki na. Nalabag di mo ang number 1 sugo, mao ginang number 1 kin, importante na. Kung sama na, ayaw simbag lain. Kung makasimba ka, ito di ka ngayo paraiso, di man lagi, usara may Ginoo. Kung lain nimong nasimba, dito kahimo paraiso. Usara makahimo. Unya, ang Ginoo, way sugod. Dapat ito ko yung pangutana. O, explain ko, kinsay Ginoo. Kinsay Ginoo, si Allah na. Akong gipangutana, kinsay Ginoo. Dati, explain na akong limutan, kinsay may Ginoo, ingon sa Jesus. Katong wala pa matao si Jesus, kinsay Diyos ni Birhen Maria. Di na sa kaingong Jesus. Nga man, wala pa man matao. So, ang Ginoo, dili dapat matao. Dili ipanganak. Nga man, ang Ginoo, way sugod. Anya, kung wala pa matao na, watay Ginoo ini. So, dili makapasar si Jesus sa pag-Ginoo. Nga man, matao man siya. Ang Ginoo, wa man magpakatao. Ako i-explain na. Sunod, ningon ang Ginoo, Allahu Samad. Siya mo'y tinugdan sa tanang mga butang. O kining tanang mga butang, siya ay nagasuporta. Para ano, siya ay naghimo og bugas. Para si ato ikaon, siya nagsuporta. Walay laing makahimo ng bugas, walay makahimo og tubig, kasi ang Ginoo ra. Para suportas to walay naghimo og hangin. Para atong ginhawa. Ug wala ang kag oxygen, pato ka dito sa kinababuan, bisag mga ato ka silawom si uta, di na ka ginhawa, wala may hangin dito. So ang Ginoo naghatag na pagsuporta sa ato sa iyang mga binuhat. Sunod, ingon siya, lam yalid wa ko magpakatao. Kasi ingon na ang Ginoo, wa ko magpakatao. So kung doon ay tao nga niila o Ginoo, nagpakatao yung Ginoo, lahi na. Nga man, ingon man Ginoo, wa ko magpakatao. Wala ko'y anak, walam yulad, wa ko'y anak. So, ako sa una, katolik ko ako. Ang Ginoo, way mga anak. Nga man, kung mga anak siya, kung pareha ni brother, kung mga anak na sa brother, pila na siya, usa pa ba? Oo, duha na. Kung ang Ginoo mga anak, dili na usa. Dagan na. Duha na. So, ingon ang Ginoo, wa ko mga anak. Madaot ako pagkausa ko, mga anak pa. Ang Ginoo, di man magsugod. Maghihimo siya. Dili na Ginoo nga man. Gihimo man. Ang Ginoo, dili man himuon. So, ang Ginoo, dili jud ka sa Islam, makakita og tinuod nga Diyos. Pagka di mo kontra imong kaugalingon naman tayo saktong panghunahuna moingon ang Ginoo ug ang Ginoo na tao kinsa may naghimo atong wala pa siya matao naa na may mga butang kinsa naghimo siyang mama wa pa man mo kung itaw na di wa pay nahimo dapat sunod last pagpaila-ila sa Ginoo mo ni mailahan sa Ginoo tinuod kung giunsa pagpaila-ila sa Ginoo dili tang basta-basta simba lang naman mo may akong namad-ani or di tinuod do unya nganong tinuod man na di ka ka-explain nga man mo may mong namad-an mao ba gani nagpadaog propeta aron masabtan kinsay ang ngayang simbahon so niingon ang Ginoo walam yakulahu kufuwan ahad ingon ang Ginoo og sa ako walay sama dili ko ma-imagine kung dunay tao nga ni mahulagway niya mahatagan niya glarawan ang Ginoo di na ako. Ang Bible, ingon ng Bible, wala pa nakakita bisan kinsa sa Dios. Kung saan mo paglarawan, o di man makita. Di makita ginawa pa nakakita bisag mga anghel, way nakakita sa Ginoo. Kaya ba silang Ginoo kay nagigistorya man. Pero wala magpakita Ginoo. Tingog. Muto o magyabon ta bisag tingog ra yung cellphone, di mo na to makita na gawas kung mag-live. Makita na to sa Amerika. Layo ganito, pero makita na to live. Pero sa una pa may live, tawag pa man. O may lahan na to. Ato ang pamilya nato dito. Ang Ginoo makaila ta Ginoo tugay ang Ginoo nagpaila-ila ini mga propeta ha. So ingon ang Ginoo walam yakulahu kufuwan ahad wala ko'y sama dili ko mahulagway. So kung ang mahulagway na imong Ginoo di na Ginoo. Naman ang Ginoo tinuod dili pa makita. Ato siya magpakita makasuod kinsay makasuod sa paraiso ato siya magpakita so nga na ang Ginoo pagpaila sa Ginoo ang tinuod na Ginoo di ay kung yun sa niya pagpaila wa siya do na siya pangan na si Jesus mingon mas Jesus na sugo ra ko na Juan 16:3 aron makatong og paraiso makaila mo sa tinuod nga Dios ug ako si Jesus sugo lamang so si Jesus di ay dili siya ang ngayang simbahon. Siya
Sugo. Sugo rin si Jesus. Mao na ang mga Muslim, dili mo musimba ni Jesus. Naman, si Jesus, ito pangutanon, Jesus, sugo, bagyo ka. Unsam juga. Sugo. Kung ginoo ko nga, simba des Maria ni Jesus. Maurani. Anak, ay sa glakaw, ay sa paglaglag, simbahon sa kanako. Okay sa man tayo Diyos na siya, lula ni Jesus. Simbahon mo niya si Jesus, yang apo. Maurani. Lisod na lang. Na day lolo o apuhan mo simbag apo. Budalan mo. Ugwa to patot ya. May kuno ugwa patot yang Biring Maria buhi to si Jesus. Ingon mo tong kuha na patay nga man. Di wa man patot ya. Na ba Ginoo di patot yung patay. So si Jesus dili Dios, sugo. Amo to yung mga pare, di mo sa hilam nga matalino man. Pero pagdating sa pagginoo, wala sila nga man. Ang Ginoo sa ilaha, si Jesus, pagkutanan, si Jesus man ingon, ako Ginoo. Wa mo kay makitaan diha sa Bible. Naningon si Jesus, ako Ginoo. Simbahan ko ninyo, wala man. Kundi si Jesus nagtudlo, na doon na siya Ginoong isimba. So mo na yung sakto, kung isa'y Diyos ni Jesus, ngoy ang ngayon na itong simbahon. So, mo na ako nakita ng kamutuuran na ang kaluwasan di ay naas pag-ilas Ginoo. So, mo na ang nagbalik Islam ko. Sige, ashhadu. Ashhadu. An. La. Allah. Ilaha. Ilaha. Illallah. Illallah. Wa ashhadu. Wa asyhadu. Anna. Anna. Muhammad. Muhammad. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluh. Wa rasuluh. Wa ashhadu. Wa asyhadu. Anna. Anna. Isa. Isa. Ibnu. Maryam. Maria. Abduhu. Abduhu. Wa rasuluh. Ako nagasaksi Nagasaksi. nga walay laing Diyos Na wala laing Diyos. nga ngayang simbahon Ang simbahan. gawas lamang ni Allah. Lamang niya. Ug ako usab nagasaksi Pag-usap nakasaksi. na si Propeta Muhammad Kasi kita Muhammad. sugo Sugo. uli po ni Allah. Ulit po niya. Ug ako usab nagasaksi Pag-usap nakasaksi. na si Jesus anak ni Maria Ni Maria. sugo Sugo. uli po ni Allah. Ulit po niya. Dili Diyos. Dili. Allahu Allah. Akbar. Si Allah Si Allah. ang dakila. So, congratulations sa inyo hang welcome to Islam.